Pipila ka mga residente sa Barangay Bugo sa Cagayan de Oro City nga nabiktima sa pagbaha nga epekto sa bagyong Basyang ang namumbrena sa hinay nga supply sa tubig sa ilang pagpanglimpyo. Barangay gitun-an ang pagdeklara og state of calamity. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Halos usa ka semana na sukad mihapak ang bagyong Basyang sa Cagayan de Oro City nga naghatod og grabeng pagbaha. Ingon ani gihapon ang sitwasyon sa Barangay Bugo. Baga paghihapon ang lapok nga natigom sa dalan ug sulod sa mga balay sa mga apektadong residente. Sa Zone 4, diindulan 3,000 ka magbanay ang apektado sa pagbaha. Padayon ang clearing operations. Gigamitan na kini o mga heavy equipment aron mas paspas ang paghawas sa lapok. Sumala sa mga residente nga samot nga nagpalisod sa ilang pagpanghinlo ang hinay nga supply sa limpyong tubig dungagan pa sa barado nga kanal. Dili man mi makalihok dayon diretso kay ang kanal lagi dito pa ingon. Tambunan sa balas nga gikan sa suba. Sumala sa mga residente na halos mutupong na no sa tao ang level sa tubig baha atol sa paghapak sa bagyong Basyang sa milabay semana. Gani ang Barangay Bugo nagpadala na sab og mga ekipo no aron nga makuwang-kuwangan ang lapok dinhi sa Zone 4 sa Riverside dinhi sa mga barangay. Pipila sab ka mga personahe nila ang nagmanumano na lang og kuha sa mga lapok nga anaa sa mga kanal aron nga kaning na stagnant nga mga tubig padayon nga mudagayday aron nga makasugod na sila sa pagpanghinlo. Makita sab ang sari-sari nga mga gamit sa mga residente no, mga sofa na ay mga sinina nga wala pa malabhi gitapok dinhi sa covered court. Sigon sa mga opisyal nga labing apektado sa pagbaha ang Zone 4, 3 ug 6 sa kasamtangan. Anaa sa kapin 4,000 ka pamilya ang apektado. Until karon sige pagbuldos ang dalan. So karon kay finishing touches ang National Highway, di man na makuha sa equipment og dala, so manual gina sa mga tawo para malimpyo and then flushing dayon. Ginaplanuhan na sab karon sa barangay ang pagdeklara og state of calamity aron magamit ang calamity fund sa ilang recovery efforts. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.